Sa hapit na matapos ang tuig, hapit na usab matapos ang atong New Year retreat. Ang tanang kaigsuonan sa tibok nasod miapil, naminaw sa mga sermon, ug migahin og panahon sa pagplano sa umaabot nga tuig. Mapasalamaton kaayo ko sa Dios, dili lamang sa paghatag kanato sa oportunidad nga makadawat sa kalawasan, apan sa paghatag usab kanato sa oportunidad sa pagpaambit sa ebanghelyo. Busa ang atong mga kasing-kasing mas nagtinguha nga dili usikan kining bililhong higayon sa katapusang mga adlaw, kundi sa hingpit nga pagtuman sa importante nga misyon nga gitugyan kanato sa Ginoo. Mao kini ang katapusang session sa atong New Year retreat. Bisan kadtong nanambong gikan sa lagyong mga rehiyon namalik na sa ilang tagsa-tagsa ka iglesia. Ug ako gisultihan nga ang mensahe nga akong gisangyaw karon gi-broadcast sa tibuok nasod. Busa, nagtuwa ko nga ang tanang mga kaigsuonan naminaw sa samang sermon ug sa samang pulong sa Dios. Mag-ampo ta? Among maluluy-on nga Amahang Dios nga naghigugma kanamo, salamat sa imong dakong grasya nga nagluwas kanamo sa katapusang mga adlaw. Naglain kanamo isip mga balaan ug sa pag-uban kanamo ug pagtabang kanamo aron sa nabilin sa among kinabuhi makaalagad kami kanimo, makasangyaw sa ebanghelyo ug magkinabuhi nga dunay pagsunod. Salamat tungod kay pinaagi niining New Year retreat. Daghang mga iglesia sa tibok nasod ang nagpundok aron maminaw sa pulong, makig-fellowship ug mugahin og panahon sa pagplano, sa pag-organisar ug pag-andam alang sa laing bagong tuig. Kami nagtuo ug mapasalamaton nga ikaw naguban kanamo, nagtabang ug nagiya sa daghang mga iglesia sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan, ingon man usab sa among mga kaigsuonan. Kinsa, bisan pa sa daghang mga kalisdanan, nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo. Palihog pasabta kami kung unsa ang among buhaton alang sa balaang misyon nga imong gitugyan kanamo, ang buluhaton sa pagpahayag sa ebanghelyo sa katapusang mga adlaw. Hinaot nga gamiton mo kaming tanan sumala sa imong balaan nga kabuoton aron pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa daghan pang nawala nga makalag nga wala pa maluwas. Sila usab makadawat sa kaluwasan uban kanamo ug makabaton sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa kinabuhing dayon ug sa gingharian sa langit. Hinaot nga ang imong grasya maanaa kanamo. Salamat Ginoo, alang nini higayuna nga kami nagtigom aron sa pagpasalamat ug pagkat-on gikan sa imong pulong. Palihog tudloi kami sa pulong nga among kinahanglan ug unsa ang among buhaton. Kupti kami pag-ayo sa kamot sa imong pulong ug gahom ug giyahi kami sumala sa imong kabubuton. Among giampo kini sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Atong tan-awon sa basahon sa mga awit, Salmo o awit 107, Salmo o awit 107, verse 1 to 3, atong basahon ang Salmo 107 verse 1 to 3. O magpasalamat kamo kang Jehova kay siya maayo man. Kang iyang mahigugmaong kalulot nagalungtad sa walay katapusan. Papamulungan ni ana ang mga tinubos ni Jehova nga gipanubos niya gikan sa kamot sa kabatok o gitigom sila gikan sa mga kayutaan. Gikan sa silangan o gikan sa kasadpan, gikan sa amihanan o gikan sa habagatan.
Kini nga pulong gisulat 3,000 ka tuig na ang milabay. Kini usa ka balak nga nagrepresentar sa imahe sa naluwas nga mga kaigsuonan nga nahimong usa sa balaang espiritu. Pagpasalamat sa Ginoo kadtong nakadawat sa kaluwasan, walay mahimo gawas sa pagpadayon sa pagpasalamat sa Dios. Sama sa giingon sa verse, magpasalamat kamo tungod sa tanan. Kita mapasalamaton kay kita buhi ug naginhawa ni ining panahona. Mapasalamaton ta tungod kay taliwala sa daghang mga tawo sa kalibutan, atong nasabtan ang dakong grasya ug gugma sa Dios ug nakadawat sa kaluwasan. Ug human niini, kita mapasalamaton sa tanan. Nga sulod sa iglesia diin ang Dios nagabuhat, ang mga Kristohanon adunay fellowship ug nagkinabuhi pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Dios, ubos sa tabang ug pagiya sa Ginoo. O managpasalamat kamo kang Jehova kay siya maayo man, kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagalungtad sa walay katapusan. Ang balaan nga kabubuton sa Dios maayo, ug ang iyang pagkamanghinatagon nga gipakita kanato mao ang grasya. Kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagalungtad sa walay katapusan. Papamulungan ni ana nga gipanubos ni Jehova. Ang Ginoo mitubos, ang pagtubos nagpasabot alang sa mga kalag nga gitakdang mamatay tungod sa sala. Ang bugtong anak sa Dios kinsa walay sala namatay alang kanato. Miula sa iyang dugo ug mipasaylo sa tanan natong sala hangtod sa kahangturan. Kini maong kalugan sa pagtubos. Pasultiha ang mga tinubos ni Jehova. Dili ba kini usa ka talagsaon nga kamatuoran nga kita gitubos sa dakong grasya? Pasultiha. Unsa isulti? Nga gipanubos niya gikan sa kamot sa kabatok ang kaaway sa Dios ug ang atong kaaway ang yawa. Iya kitang gitubos gikan sa gahom ni Satanas, gikan sa sala ug gikan sa usa ka kahimtang nga motutol ngadto sa walay katapusan nga kalaglagan. Busa iya kitang giluwas gikan sa gahom ni Satanas. Ug gitigom sila gikan sa mga kayutaan, gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan, gikan sa amihanan ug gikan sa habagatan. Kita nga kaniadto nagkatibulaag nga milakaw sa atong lahi nga mga dalan palayo sa Dios, giluwas niya og gitigom pag-usab diha kang Kristo gikan sa sidlakan, kasadpan, amihanan ug habagatan. Kini klaro ug tinuo dili ba? Sa Korea, ang mga kaigsuonan malipayong nagpundok kung sila adunay higayon. Ug mausab ang atong tinubos nga mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Bisan og kita wala magkita, kita usa ka kasing-kasing. Kung mahimo, gusto sa Dios nga kitang tanan magtigom aron na ay fellowship, magdayeg sa grasya ug himaya sa Dios ug maghatag og himaya ngadto kaniya. Mao nga ang Biblia nag-ingon nga gitigom sila gikan sa mga kayutaan, gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan, gikan sa amihanan ug gikan sa habagatan. Sa 2 Thessalonians chapter 2, karon gipangaliyupo namo kaninyo mga igsuon mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtigom ngadto kaniya. Sa pagbalik sa Ginoo gikan sa langit, ang tanan nga naluwas sa daang tugon gikan kang Abraham, ug bisan sa wala pa siya, si Abel, ang anak ni Adan, nga naluwas usab pinaagi sa grasya sa Dios, ang tanang tinubos nga mga balaan sa daang tugon, ingon man sa bagong tugon, ug bisan ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa tibuok kalibutan ni anang panahona, magpundok atubangan sa Ginoo, ang gidaghanon mahimong dako kayo. Karon gipangaliyupo namo kaninyo mga igsuon mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtigom ngadto kaniya. Magtapok ang tanan. Usa kini kadakong panagkatigom. Palibutan kita sa mga kasundaluhan sa mga anghel nga naglipay sa grasya sa Dios. Ang grasya nga nagluwas kanato ug sila magdayeg sa Dios uban kanato. Kung una-unaon talagsaon kaayo kini. Moabot gayud ka na nga adlaw.
ug gitigom sila gikan sa mga kayutaan, gikan sa silangan ug gikan sa kasadpan, gikan sa amihanan ug gikan sa habagatan. Gihimo niya kita nga usa diha kang Kristo. Dili nato angay kalimtan kining dakong grasya. Apan kanunay natong hinumduman kini uban ang pagpasalamat ug magkinabuhi alang sa iyang kabubuton ug himaya. Giluwas na niya dili aron ihatag kanato ang mabutang niining kalibutan, kundili aron hatagan ta sa kinabuhing dayon ug ang paglaom sa usa ka mahimayaong panulundon o mana sa gingharian sa Dios. Busa atong tan-awon ang awit 116 sa makadiyot. Awit 116 atong basahon. Awit 116. Atong basahon ang Salmo awit 116 verse 8 to 9. Kay imong giluwas ang akong kalagikan sa kamatayon, ang akong mga mata gikan sa mga luha, ug ang akong matiil gikan sa pagkahidalinas. Magalakaw ako sa atubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Kay imong giluwas ang akong kalag gikan sa kamatayon. Giluwas niya kita gikan sa gahom sa walay katapusan nga kamatayon. Ang akong mga mata gikan sa mga luha. Ang mga luha mao ang kasubo o kaguol. Samtang kita nagpuyo sa kalibutan, sila nag-ingon nga kita na tawo nga naghilak, samtang kita buhi kita naghilak, hangtod sa kamatayon kita naghilak. Apan giluwas niya kita gikan ni ana. Gikan sa mga luha ug mga kaguol, gikan sa kinabuhi nga puno sa kasubo o kaguol ug kasakit nga kinahanglan natong antuson. Sa Apokalipsis 21 atong mabasa ang mahitungod sa bagong langit ug bagong yuta, di ang Dios gayud magauban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Siya moingon, ikaw ni luha og daghan ni adtong kalibutan ug nag-antos og daghan. Iyang pahiran ang tanan natong luha. Siya mulipay kanato. Tanan nga luha sa akong mata. Gawas sa pagpaaga sa mga luha sa kasubo, ang mga nataho pag-usab nga mga Kristohano nagpaagas usab sa mga luha aron mabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios ug alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kay imong giluwas ang akong kalag gikan sa kamatayon. Ang akong mga mata gikan sa mga luha ug ang akong matiil gikan sa pagkahidalinas. Ang akong matiil gikan sa pagkahidalinas. Nahulog ako sa sala ug hapit na mamatay. Apan giluwas ako sa Ginoo sa hustong panahon. Kini nga verse tinuod. Magalakaw ako sa tubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Sa yuta sa mga buhi. Samtang nagpuyo ta ni ining kalibutan, gibiyaan nato ang Dios ug miadto sa atong kaugalingong dalan padulong sa impyerno. Apan karon sa nabilin sa atong kinabuhi, magalakaw ako sa tubangan ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Dili na ta mabuhi nga layo kaniya. Atong basahon ang verse 12 to 14. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Dawaton ko ang kopa sa kaluwasan o pagasangpiton ko ang ngalan ni Jehova. Magabayad ako sa akong mga panaad kang Jehova o diha sa tubangan sa tanan niyang katawhan. Dinhi unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Ang mga Kristohano lamang nga natubos sa grasya sa Dios ang makasulti niini. Aron maluwas ang makasasala nga sama nako, ang bugtong anak sa Dios sama sa gingon sa Filipos 2:6 nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, katumbas sa Dios nga magbubuhat. Apan mianhi siya sa yuta sa kinaiya sa usa ka tawo. Ang Dios mianhi niining kalibutan sa kinaiya sa usa ka tawo aron sa pagluwas kanato. Wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon. Gibiyaan niya ang himaya sa pagkaparehas sa Dios. Kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon ug misul-ob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Wala siya nagpakita nga usa ka tawo nga adunay taas nga katungdanan o katungkulan apan sa labing ubos nga estado.
Ug sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Siya nga walay sala, balaan ug mahimayaon, nagsul-ob sa dagway sa usa ka ulipon, nahimong masinulondon bisan hangtod sa kamatayon. Aron iyang maluwas ang mga makasala bisan hangtod sa kamatayon sa krus. Mao kini ang iyang gisulti. Busa ang dakong grasya nga nagluwas kanato, ang bugtong anak sa Dios namatay puli sa usa ka makasasala nga sama kanako. Kung adunay namatay aron lang maluwas ang usa ka hulmigas sa peligro, kana usa ka buang. Supak ni sa atong pagsabot. Imposible kini. Ang kamatayon sa bugtong anak sa Dios puli sa mga makasasala sama kanato dili ikatandi sa usa ka tawo nga namatay alang sa usa ka hulmigas. Dili nato kini masabtan. Ug nga iyang giluwas ang mga makasasala, gihimo silang mga anak sa Dios. Mga manununod sa Dios nga mosulod sa langit ug moambit sa iyang himaya. Kini lapas sa atong pagsabot. Sa 1 Samuel ang Dios mingon, siya magabangon sa kabos gikan sa abog, iyang gituboy ang hanggol gikan sa kalibangan aron sa pagpalingkod kanila uban sa mga prinsipe. Pananglitan, ang hari mipunit ug usa ka butang gikan sa hugaw nga pundok sa basura, gilimpyuhan kini ug gibutang kini sa iyang paborito nga lugar, kini lapas sa gilapdon sa hunahuna. Siya magabangon sa kabos gikan sa abog, iyang gituboy ang hangol gikan sa kalibangan aron sa pagpalingkod kanila uban sa mga prinsipe ug manunod sa trono sa himaya. Ang trono sa dungog o karangalan dili nato kini masabtan. Mao kanang buhat sa Dios. Ug human sa kaluwasan hangtod nga makasulod ta sa gingharian sa Dios, siya magabantay kanato. Mulahutay sa atong kahuyang, mugiya kanato ngadto sa kamatuoran, ug motabang kanato pinaagi sa iyang madagayaong grasya. Mao nga unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako, dili nato angay kalimtan kana nga grasya bisan sa makadiyot. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova. Bisan tuod dili ako makabayad ni ana nga grasya, gingon sa usa ka himno, the grace you have shown me, though I cannot repay it. With a weak heart and lowly body, I will be your servant. Bisan tuod dili ako makabayad ni ana nga grasya, ako ang imong alagad. Magkinabuhi lamang ako alang sa Ginoo, sumala sa imong kabubuton. Kini nga matinud-anon nga kasing-kasing importante kaayo. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova? Unsa man ang akong igabayad kaniya? Human maluwas, dili na ako magkinabuhi alang sa akong kaugalingong mga tinguha o pangandoy. Kung dili aron sa pagbalos ni ana nga grasya, dili ba? Dili na to angay kalimtan kana nga grasya. Ang paghinumdum sa grasya sa Dios makapahimo kanato sa pagkinabuhi nga mapasalamaton ug malipayon sumala sa kabubuton sa Ginoo bisan sa bisan unsang mga kalisdanan o mga pagsulay. Busa unsa man ang akong igabayad kang Jehova. Gipakita sa Biblia kung unsaon nato pagbalos kaniya. Human maluwas aron pagbalos sa grasya sa Dios, kinahanglan natong mabuhi sa nahibilin sa atong ginabuhi. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahabilin diha sa unod alang sa mga kailibgon sa mga tawo, kundili alang sa kabubuton sa Dios. Sa 1 Peter chapter 4 mao kini ang paagi sa pagbalos nato sa grasya. Adunay panultihon bahin sa pagkalimot sa kaayo ug pakawalay utang kabubuton, dili ba? Ang grasya nga atong nadawat gikan sa atong mga ginikanan dako kaayo nga atong gipasidunggan ug gihatagan og karangalan ug gisunod sila. Sa tinuod lang dili gid nato hingpit nga mabalusan ang ilang kaayo. Ang pagpanganak kanato, pagpadako kanato, pagtudlo kanato ug pagtabang kanato. Apan kung kita mosupa kanila, masuko kanila,
magpakbalaka kanila o magpag-uol kanila nan kita mga anak nga walay utang kabubuton. Sa moral nga termino, ang pagkawalay utang kabubuton sa mga ginikanan giingon nga mao ang pinakadakong sala. Sama sa giingon sa panultihon sa 10,000 nga mga sala, ang pagkawalay pulos sa mga ginikanan mao ang pinakadakong sala. Sa 10 ka sugo, 4 ang para sa Dios ug 6 para sa tawo. Ang unang sugo para sa tawo mao ang tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Sa Efeso 6 nga maong nahauna nga sugo nga adunay saad nga nagdala sa panalangin sa Dios. Aron kanimo may kaayo ug makapuyo ka sa hataas nga panahon sa yuta. Kadtong nagpasidungog o naghatag og karangalan ug nagtahod sa ilang mga ginikanan, panalanginan sa ilang buhat ug makabaton og taas nga kinabuhi. Spiritually, ang Dios mao ang amahan sa atong mga kalag. Kadtong tinuod nga nagpasidungog sa Dios, kinahanglan usab nga magpasidungog sa ilang mga ginikanan. Nagalagad ta sa Dios sa kahit asaan ug nagpuyo sumala sa iyang kabubuton. Og physically atong gitahod ang atong mga ginikanan isip balos sa ilang kaayo. Bisan pa adunay uban nga wala may balo unsaon pagpasidungog sa ilang ginikanan. Adunay uban moingon nganuman nga gipanganak ko ninyo. Ug unsa man ang inyong nabuhat para nako. Samtang nagsupak sila sa ilang mga ginikanan, sayop kini. Ang mga wala pa maluwas ug nakasabot sa grasya sa Dios mahimong adunay ingon ani nga kinaiya. Tungod kay wala sila kay balo sa grasya sa Dios. Apan bisan ang mga naluwas, human makadawat sa dakong grasya, padayon gihapon nga makalimot. Kung dili nato kalimtan ang grasya, unta magkinabuhi kita alang lamang sa Ginoo. Buhaton ang iyang kabubuton aron malipay siya. Apan mapakyas ta sa pagkinabuhi niini, maginabuhi ug mohimo sumala sa atong kaugalingong gusto. Dili ba kini dako nga sayo? Busa unsa man ang akong igabayad kang Jehova. Pinaagi sa kasalatan atong susihon pag-ayo kung unsa kalapad ug kahibulungan ang grasya sa Dios ug bakat-on unsaon pagbayad niining grasya. Kinahanglan tang mabuhi nga padayon, dili matandog sa bisan unsang pagsulay o tintal, kun dili mabuhi sa pagsukli sa iyang grasya, alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Dawaton ko ang kopa sa kaluwasan ug pagasangpiton ko ang ngalan ni Jehova, ang kopa sa kaluwasan, nagpasabot sa dakong grasya sa Dios. Sama sa pagdawat nato sa kopa ug paglipay, dawaton ko ang kopa sa kaluwasan ug pagasangpiton ko ang ngalan ni Jehova. Nagpasabot kini nga atong gidayeg ang grasya sa Dios. Magabayad ako sa akong mga panaad kang Jehova diha sa tubangan sa tanan niyang katawhan. Ang tanang katawhan ni Jehova mao ang luwas nga balaan. Ang naginabuhi atubangan sa Dios human maluwas, nagpasabot sa pagpanginabuhi atubangan sa uban nga maluwas. Daghan ta og mga igsuon nga naluwas nga dunay duol, lagyo ug usab aduna sa lain-laing bahin sa kalibutan nga tingali dili nato mabisita. Kung moingon, magabayad ako sa akong mga panaad kang Jehova diha sa tubangan sa tanan niyang katawhan. Pasabot, atubangan sa mga luwas nga mga balaan. Unsa kaha ang mga pagsaad nila? Ang luwas nga misaad nga maginabuhi sumala sa kabubuton sa Dios atubangan niya. Mao kana ang pagsaad. Adunay lalaki sa Germany nga ginganlan og Count Nicholas Ludwig von Zinzendorf. Ingon usa ka konde. Siya gamhanan og tag-iya sa dakong yuta. Si Konde Zinzendorf naluwas. Pagkahuman, wala siya kay balo unsaon pagkinabuhi. Usa ka adlaw, usa ka German Art Museum, nakita niya ang hulagway na Jesus nga nag-anto sa krus nga adunay koronang tunok sa ulo. Samtang nagtutok siya sa maong hulagway, miluhod si Zinzendorf ug nagilak siya dihang nakita niya kini. Ingon siya ang Ginoo nga nagsul-ob og korona nga tunok ug gipas-an ang kasakit sa krus aron luwason ang usa ka makasasala sama kanako apan unsang akong gibuhat para sa Ginoo. Samtang naguna-una siya niini, nakamatikod siya nga wala siya nagbuhat og bisan unsa para sa Dios. Gisulti nga miluhod siya sa tubangan sa larawan ug naghilak. Didto misaad siya sa Ginoo.
Sugod karon mabuhi ako para lang sa Ginoo. Kini iyang gisulti, sugod karon mabuhi ako alang lamang sa Ginoo. Ug iyang gihatag ang iyang dakong bahandi alang sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Sa England, si John Wesley minister siya sa dihang naluwas. Nagpatabang siya kang Zinzendorf sa pagwali sa ebanghelyo. Niadtong ika-18 nga siglo, samtang ang ebanghelyo may katag sa tibuok kalibutan, sila John Wesley ug Zinzendorf nagpuyo nga gihatag ang tanan nilang kaptangan para sa ebanghelyo. Dili ba kini natural ra? Bisan pa man og pobre ang maghatag gikan sa kakuwang o dato ang maghatag gikan sa kadagayaan sa kaptangan, dili nato gamiton ang atong gipanag-iya alang lamang sa atong kaugalingong kalipay. Hinuon ang pinakamaayo ug angay nga buhaton mao ang paghalad sa tanan aron mabalusan ang grasya sa Dios nga nagluwas sa mga maksasala sama kanato ug ipuyo ang nabilin nga panahon sa atong kinabuhi alang kaniya. Apan asa man nato angay ipuyo ang ingon niini nga kinabuhi. Kini mao ang atubangan sa tibuok katawhan ni Jehova. Nagpasabot, atubangan sa balaan nga tigom sa mga magtotoo. Kini dili bahin sa pag-adto sa layo nga dapit diin walay makakita ug paghimo niini sa tinago, kundili paghimo niini atubangan sa balaang panagtigom. Sama sa gisulat sa awit 116:14, magabayad ako sa akong mga panaad kang Jehova diha sa atubangan sa tanan niyang katawhan. Kini ang pagsaad. Si Zinzendorf usab naghimo og ingong pagsaad nga miingon, sugod karon magkinabuhi ako sa kabubuton sa Dios, alang sa ebanghelyo sa Ginoo ug alang sa iyang himaya. Nagahimo usab kita og mga saad ngadto sa Dios. Sukad nga kita maluwas, nasaad na ba ninyo sa Dios nga magkinabuhi kamo alang lamang sa iyang kabubuton ug himaya? Ang paghimo sa pagsaad kinahanglanon. Kinahanglan nga kita musaad ug magkinabuhi sumala sa kana nga pagsaad. Ngano ka kita mahadlok sa paghimo og saad? Nabalaka ka ba nga basin dili nimo kini matuman? Kinahanglan ta nga musaad. Og pagkahuman tumanon kini. Ang akong kalag, lawas ug tanan nga naa nako kay iya sa Ginoo. Busa ngano man nga lisod magkinabuhi alang kaniya, unsay angay kabalakan. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug alang sa iyang himaya mao ang atong kalipay ug mahimong atong kaugalingong himaya. Ang Biblia nag-ingon nga kung ihatag nato ang himaya sa Dios, siya usab magahatag kanato sa maong himaya. Kung giunsa nato siya paghimaya, ingon ana usab siya magabalos kanato og walay kinutuban nga himaya. Busa bisan kini nga verse gisulat sa karaang panahon, ako nagtuo nga kini sa kapulong nga tinuod nga masabtan ug buhaton lamang sa mga Kristohanon. Kung wala pa nimo mabuhat ang usa ka sumpa sama sa gibuhat ni Zinzendorf, usa ka sumpa nga mabuhi sumala sa kabubuton sa Dios sa tubangan sa Ginoo nga nagluwas kanimo, sulayi ug buhat kini sa imong mapagampo. Sa 1 Corinthians 7:23 nag-ingon, sa usa ka bili gipalit kamo, sa uban nga hubad gipalit kamo sa dakong bili o sa taas nga bili. Busa ayaw kamo pagpaulipon sa tawo. Ang atong lawas dili na atua, kini para sa Ginoo. Karon nagkinabuhi lamang ta para sa kabubuton ug himaya sa Dios. Mahuyang ta sa pagpanginabuhi sa nabilin nga panahon para sa Ginoo. Kung itandi sa grasya nga gihatag niya kanato, mubo ra kaayo ang panahon nga giila kanato, dili ba? Bisan pa man nga mahuyang ta og mubo na lang ang panahon, dili kita angay mulikay sa kabubuton sa Dios, kalimtan ang iyang grasya ug mabuhi lang sa atong kalipay. Kita nga mga Kristohanon angay
magkinabuhi nga matarong nga sama sa mga naluwas nga anak sa Dios. Kung tan-awon nato sa Biblia ang kinabuhi sa mga apostoles ug sa mga balaan nga nag-una kanato, dili nato isulti nga mao man ang ilang pagkinabuhi, pero unsaon nako nga mabuhi para sa Ginoo sama kanila? Gihatagan kita sa Dios sa parehas nga grasya, kinabuhi ug mahimayaong paglaom, busa ngano man nga mag-una-una ta ug ingon niana. Busa angay tang mabuhi sa nabilin nga bahin sa atong kinabuhi nga walay kaulaw sa atubangan sa mga balaan, uban sa garbo atubangan sa Dios ug sa tawo. Mubo kaayo ang oras nga gihatag kanato, dili ba? Gisulti sa Proverbs chapter 27 verse 1, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon may tungod sa kaugmaon. Kay ikaw wala may balo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Sa Santiago chapter 4 verse 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma. Unsa bang inyong kinabuhi? Sa pagkamatuod, sa malamang sa usa ka inalisngaw, nga sa makadiyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Sa verse 13 nan karon kamong mga nagaingon karon kun ugma moadto kami sa mao nga lungsod ug mapabilin kami didto og usa ka tuig ug managpatigayon kami. Ang tanan adunay kaugalingong plano ug baruganan. Bisan pa niana, klaro nga gisulti sa Biblia sa Santiago chapter 4 verse 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma. Gisulti usab sa Kawikaan chapter 27 verse 1, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon. Mahimo tang magplano nga makatigom og daghang kwarta ug mabuhi nga maluho sa umaabot. Apan bisan pa man mabuhi ta sa ingon ani nga paagi, unsay kapuslanon niini? Angay ba kini nga kasuyaan? Daghan sa mga dato sa atong palibot ang nakaginansya og dako kaayong kantidad sa kwarta. Ang uban pagani bilyon-bilyon nga dolyar. Dili nila kini magasto tanan bisan pa og paningkamutan nila sa tibok nilang kinabuhi. Samtang atong tanawon sila nga adunay gastusan ka milyon o bilyon, naghuna-una ba kamo? Nganong dili kaha ko ingon ana? Nganong nga kalisod sa akong kinabuhi? Sa matag higayon nga makita ninyo ang bahandi o gimaya nini nga kalibutan, ayaw kalimti ang grasya sa Ginoo nga gihatag kanato. Kini nga grasya sobra sa libuan, napulo ka libo ug binilyon ka beses nga mas dako kaysa bisan unsang bahandi sa kalibutan. Nadawat nato kini nga dako kaayong grasya. Sama sa panultihon, kung makita ninyo ang mga bahandi ug dungog sa kalibutan, hunahuna ang grasya nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Nadawat nato ang grasya nga dili mapulihan sa bisan unsang butang sa kalibutan. Dili ba unta kita mabuhi nga adunay garbo? Ayaw kamo pagbati og kakulang, sama sa unsa ang dato sa kalibutan, sama sila sa baboy sa pista. Sa akong hunahuna kini ang angay nga paghulagway kanila. Ang baboy sa pista maayo nga gipakaon o gipatambok. Sa hunahuna sa baboy, siguro ganahan gyud kaayo ko sa akong amo. Matag adlaw ko niya hatagan og pagkaon. Kung mooing ko, magdala pa siya og daghan. Apan sa unsa kini nga gibuhat sa amo? Aron ihawon kini sa adlaw sa pista. Sa Job chapter 21 verse 7 nag-ingon, ngano man nga ang mga dautan nagapadayon sa kinabuhi, moabot sa kagulangon, oo magatubo sa dakong kagahom. Sa verse 9, ang ilang mga balay halayo sa mga kalisangan, ni ang lato sa Dios gipahamtang kanila. Nagatubo ang ilang bahandi. Ang ilang mga anak sama sa usa ka panon. Ang tanan maayo sa ila. Bisan pa man, nag-ingon sa verse 13, ang ilang mga adlaw ilang pagagawion sa pagkaadunahan, ug sa usa ka pagpilok sila mga to sa Sheol. Kung inyong basahon ang Job chapter 21, tinuod kini gayud.
Sa mga awit, gisulti usab dinhi kung giunsa pag-uswag ang dawtan. Bisan pa man nga naningkamot ta nga mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, nagatubang sa kalisod o kasakit, apan ang mga dawtan ngano nga kaha sila nagkinabuhi og maayo. May tungod niini. Gisulti sa awit chapter 73 verse 2 to 3, apan alang kanako daw mahidalinas ng akong matiil, diriyot nga mahiligas ang akong mga lakang. Kay nasina ako sa mga palabi-labihon sa diha nga natan-aw ko ang kauswagan sa mga dawtan. Nga naman samtang kita nag-antos uban sa paningkamot nga mabuhi alang sa Dios, ang mga dawtan magsilbing malampuson. Kini tungod kay gitugutan sa Dios ang dautan nga maginusara hangtod sa adlaw nga sila moanha sa impyerno. Wala sila magbuot sa ilang kinabuhi. Sama sa dili kita magbuot sa unsay gibuhat sa anak sa uban, ingon usab ang Dios pasagdan niya nga maginusara ang dili luwas. Apan kita nga luwas, dili tugutan sa Dios nga mabuhi sumala sa atong gusto. Gitan-aw o gidisiplina ta sa Dios pinaagi sa mga kalisdanan o pagsulay. Ang title sa sermon karon mao ang dako nga misyon sa Kristiyano. Sa tinuod lang, nabalaka kayo ko kung mahimo ba nako nga mapaambit sumala sa title niini, ang dako nga misyon sa Kristiyano. Ang mga Kristohanon adunay parehas nga paglaom ug katuyuan sa kinabuhi. Dili ba tinuod kini? Pareha nga grasya, paglaom ug katuyuan sa kinabuhi. Kini tinuod. Basahon nato sa dungan sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Basahon nato sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mabuhi dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Siya mao si Kristo. Siya namatay para sa tanan. Namatay si Kristo alang sa tanan nga tawo. Nadawat nato ang dakong grasya. Ang silot ug paghukom nga angay kanato gipas-an kini tanan sa Ginoo sa krus para kanato. Busa siya namatay para sa tanan aron sila mga buhi. Kinsa man kini nga mga buhi, sila mao ang nakasabot sa grasya sa Dios ug naluwas. Ang wala maluwas mao mapatay sa pananaw sa Dios. Sa mapatay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. Kamo kaniadto mga patay sa inyong mga sala ug kalapasan, apan gibanhaw sa Dios ang atong mga kalag. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi dili na maginabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Ngano namatay ang Ginoo imbis nato og giluwas ta? Aron ang mga naluwas nga karon buhi dili na mabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang sa Ginoo nga namatay alang kanila ug nabanhaw pag-usab. Mao kini ang katuyuan sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo para kanato. Dili kita angay mabuhi alang sa atong kaugalingon, kundi mabuhi alang sa Ginoo nga namatay tungod nato ug nabanhaw pag-usab. Klaro nga nagtudlo ang Biblia nga kini ang rason nganong giluwas ta sa Ginoo. Kining mensahe gisulat ni Apostol Pablo. Kung atong hunahunahon ang grasya nga gihatag sa ato sa Dios, bisan pa mamatay kita og gatos ka beses alang sa Ginoo, dili gihapon nato malabwan ang grasya, sakto? Apan bisan pa dili kita mamatay og gatos ka beses, dili ba nato mabuhat nga mabuhi bisan usa ka beses alang sa Ginoo? Dili ba ninyo gusto kini buhaton? Kung dili ninyo gusto, ato na lang bawion ang inyong kaluwasan? Nasuya ba kamo sa mga tawo dinhi sa kalibutan? Di ba ang himnong If I live for you, I belong to you. Kanunay ba ninyo kining awiton nga himno? Kay sa mga matulid matahom ang pagdayeg. Mahimo kita nga matarong sa pag-awit sa pagdayeg apan kung ang atong kasing-kasing dili uyon sa atong giawit,
nan kita na makak. Ang pagdayig angay sa matarong. Ang mga himno nga atong giawit orihinal nga maawit sa mga Kristohanon. Gisulat isip mga tula nga testimonya gikan sa kasing-kasing sa mga naluwas. Sa ulahi, gisagulan og tono ug nahimong himno. Busa ang mga ngalan sa naghimo ug nagsulat niini naa sa himnal. Sulod niini ang pagpamatuod sa pagtuo, testimonya, saad ug bisan pag-ampo para sa Ginoo. Gihimo kini aron moagas gikan sa atong kasing-kasing. Ang mahimno angay ipakita nga tinuod nga testimonya ug saad sa Dios. Kung dili, bakak ra kini. Adunay usab mga bakak nga pag-ampo. Adunay pipila ka tawo nga maayo mag-ampo apan ang ilang kinabuhi walay kalabutan sa ilang pag-ampo. Tungod niini, ang ilang mga pag-ampo mahimong bakak. Apan ang pag-ampo sa taong matul-id may iyang kalipay. Klaro kini nga gisulti kanato sa kasulatan sa Kawikaan chapter 15 verse 8. Kay balo ang Dios sa tanang butang. Kung ang atong pag-ampo ug pagdayeg tinuod ba nga matinud-anon gikan sa atong kasing-kasing o bakak. Kahibalo siya sa tanan niini, dili ba? Busa dili kita mag-ampo nga puno sa bakak. Ayaw pag-awit nga bakak. Kay sa mga matul-id matahom ang pagdayeg. Ang atong choir nag-awit ug maanyag kaayo matag Domingo. Sa matag makita nako ang choir, ako naguna-una nga sila matinud-on nga nagkinabuhi sa ilang Kristohanong kinabuhi. Sakto ba? Ang sulod sa mga himno tinuod gayud nga matahom. Ug ang mga maminaw niini adunay parehas nga kasing-kasing. Busa dako kaayo ang akong pagpasalamat sa atong choir. Pinaagi sa matahom nga mga awit, matandog niini ang atong mga kasing-kasing. Karon atong tan-awon sa kadiyot, ang Roma chapter 14. Basahon nato sa Roma chapter 14 verse 7 to 8 sa dungan. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi nagakinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay iya kita sa Ginoo. Kini konektado sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Pareho kini gisulat ni Apostol Pablo. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagkinabuhi kita alang sa Ginoo. Kita tanan nga naluwas dinhi sa mga balaan nga naa sa atong nasod ug sa daghang luwas nga magtotoo sa lain-laing bahin sa kalibutan. Sigurado nga kitang tanan adunay parehas nga kasing-kasing. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon. Ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Sa aduna-adunay sistema sa pagkaulipon, ang mga tawo mopalit og ulipon. Pananglitan kung naay mopalit og baka, ang tag-iya mahimong gamiton kini sa pagtrabaho o patyon kini. Mahimo sa tag-iya ang buhaton sa gusto niya sa baka, sakto? Ingon usab, ang amo o agalon adunay tibuok nga katungod sa ulipon nga iyang napalit. Sa dihang gisulat ni Pablo ang bagong tugon, gihulagway niyang iyang kaugalingon ingon niini. Si Pablo, ulipon ni Jesucristo. Puno sa garbo gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon nga ulipon ni Jesucristo. Ang ulipon
gipalit sa usa ka kantidad. Nagakinabuhi lamang siya para sa iyang amo. Ang ulipon walay katungod nga mabuhi para sa iyang kaugalingon ug walay kagawasan bisan pa sa kamatayon. Pasabot niini nga ang ulipon dili mahimong adunay iyang kaugalingong plano, gusto o opinyon. Ang ulipon nagkinabuhi lamang para sa iyang amo. Mga ulipon ta ni Kristo. Ang Ginoo namatay alang kanato. Giserbisyon niya kita hangtod sa kamatayon alang kanato. Si Jesus mismo miingon, maingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghatag siyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Ang Ginoo namatay aron kita pag-alagaran labaw pa sa paghatag sa iyang kinabuhi. Giunsa nato pagtubag niini nga grasya? Kinahanglan tang mahimong ulipon ni Kristo, dili ba? Wala kita katungod nga mabuhi alang sa atong kaugalingon ug wala kitay kagawasan bisan sa kamatayon. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Ang tinuod nga makakinabuhi og maayo para sa Ginoo maora nga anda mamatay para sa Ginoo. Hunahuna-on nato kini og maayo. Andam na ba mo mamatay para sa Ginoo? Andam na ba? Kung mao, makakinabuhi kamo og maayo para sa Ginoo. Ang mga mabuhi para sa Ginoo kaya usab mamatay para sa Ginoo. Ang Dios ba magtugot nga mamatay ang bisan kinsa alang sa iyang kaayuhan lang? Ang mga nagkinabuhi lang para sa Ginoo ang pwede mamatay para niya. Mahimo ba sa usa ka tawo nga mabuhi sumala sa iyang gusto pagkahuman mamatay para sa Ginoo? Kini walay pulos. Ang usa ka tawo kinahanglan mabuhi para sa Ginoo aron mahimo niyang mamatay para sa Ginoo. Ingon aning kinabuhi sa mga apostoles ug mga balaan nga nag-una kanato. Nabuhi sila tanan para sa Ginoo ug pagkahuman sila namatay para sa Ginoo. Kung ang usa mabuhi ug mamatay alang sa iyang kaugalingon, kini usa ka tunglo. Tinuod usa ka tunglo. Wala kini pulos ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mabuhi dili na maginabuhi alang sa ilang kaugalingon kundili alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Basahon nato sa Roma 49 kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Tungod niini para sa unsang katuyuan, nagpasabot kini nga ang luwas nga Kristiyano dili na angay mabuhi o mamatay alang sa iyang kaugalingon, kundi mabuhi ug mamatay alang sa Ginoo. Alang niining katuyuana, namatay ug nabanhaw si Kristo imbis nga kita. Mao kini ang katuyuan sa atong kaluwasan. Kung dili pa kini klaro kanimo, isulat kini nga bersikulo og ipapilit sa inyong lamisa o kaha sa ibabaw sa inyong mga higdaanan. Ayon ninyo kini kalimti bisan kadyot lang. Tungod kay tungod diini si Kristo namatay og nabanhaw pag-usab. Alang sa unsa? Aron ang mga naluwas dili mabuhi o mamatay para sa ilang kaugalingon kun dili mabuhi man o mamatay, buhata kini alang sa Ginoo. Mao kini ang rason ngano nga namatay ang Ginoo imbis kita. Kung kita mabuhi para sa Ginoo ug mamatay para sa Ginoo, ang katuyuan sa iyang pagluwas kanato natumana. Hunaw-naa lang kung unsa ka malipayon ang Ginoo kung ingon ani. Mahimo niya isulti, namatay ako para sa kini nga tawo. Nabanaw ako pag-usab aron ihatag kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Tinuod ba nga angay mamatay para kaniya? Kung makita niya nga nagpuyo kita sumala sa iyang kabubuton, siya malipay. Aron siya mahimong Ginoo sa mapatay ug ingon ana usab sa mga buhi. Dili na ang atong kagalingon ang atong Ginoo. Dili na kita nagpuyo para sa atong mga ginikanan o para sa bisan kinsa o para sa atong kaugalingon. Nagpuyo ta para sa Ginoo nga miluwas kanato. Dili ba kini klaro? Kini ang tinuod nga kamatuoran. Ang importante walay katapusang kamatuoran nga dili angay kalimtan. Kung maminaw ta sa pulong, mosulti ta, oo, tama. Magpuyo ako para sa Ginoo.
Apan pagkahuman, pag-abot sa hagdanan, nalimtan na nato ang tanan. Kung adunay tawo nga nag-drive og bag-ong sakyanan nga hayag, kita maghuna-una, wow, nindot kaayo. Kung adunay tawo nga naglakaw nga nagsulob og uso nga sinina, maghuna-una ta, unta na pud koingon ana. Ngano man nga masuya ta sa daghang butang? Tinuod ba nga talagsaon kini? Tan-awon ba ninyo ang baboy nga giluto alang sa pista ug moingon, maayo kaayo? Sugod karon, kung makakita kamo og tawo nga nagkinabuhi nga dato, una-unaa ang baboy sa pista. Ayaw kamo kasuya sa baboy sa pista. Kita nga luwas, nagkinabuhi alang sa Ginoo, mamatay alang sa Ginoo, ug nag-antos sa tanang kalisod alang sa Ginoo. Kini ang atong pribilehiyo. Dili tanan makahimo niini. Ang mga dili luwas walay katungod nga mabuhi alang sa Ginoo o mamatay alang sa Ginoo. Wala sila'y relasyon kaniya. Tanaw nato kadyot sa awit 118 verse 17. Awit chapter 118 verse 17. Atong basahon. Dili ako mamatay kun dili mabuhi ako ug igapahayag ko ang mabuhat ni Jehova. Dili ako mamatay kun dili mabuhi ako. Ang usa ka luwas nga tawo kinahanglan mabuhi. Ug kung ang usa ka luwas mamatay, asa siya moadto? Hamili sa pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang balaan. Giisip sa Dios nga bililhon ang kamatayon sa iyang mga balaan. Gisulti sa Apocalypse chapter 14 verse 13 ug nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, isulat mo mga bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon mga matay diha sa Ginoo o nagaingon ang espiritu aron managpahulay sila gikan sa ilang mga buhat kay ang ilang mga buhat naganunot uban kanila. Ang luwas nga nagpuyo alang sa Ginoo kon siya mamatay na, ang iyang paningkamot natapos na ug mosulod siya sa himaya. Hamili sa pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Kung ang usa ka luwas mamatay samtang nagpuyo sa iyang pagtuo, giisip kini sa Dios nga bililhon. Nahadlok ba kamo sa kamatayon? Ayaw kamo pagpuyo nga walay pag-amping ug unya mamatay. Kung kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug mamatay alang sa Ginoo, wala nay labaw pa nga himaya kay niini. Si Apostol Pablo nakasinatig kagutom, katugnaw, kakapoy, mga pagbunal, pagkabilanggo o daghan nga hapit mamatay. Apan sa 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8 siya mingon, nakapakigbisog ako sa maayong pag-away, natapos ko ang akong paglumba, ug gibantayan ang pagtuo. Sukad karon nagatagana na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong nga igahatag kanako sa Ginoo. Ang maghuhukom nga matarong niadtong adlaw, nindot nga kanta sa kadaugan sa dihang si Jesus namatay sa krus siya mingon, John chapter 19 verse 30 hingpit na. Iyang gituman ang buhat sa pagtubos sa katawhan ug pagluwas sa mga kalag ug dayon misulod siya sa himaya. Mingon usab si Apostol Pablo, natapos ko ang akong paglumba, akong gibantayan ang pagtuo. Sa dihang namatay siya, miawit siya sa kadaugan. Sukad karon natagana na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong nga igahatag kanako sa Ginoo ang maghuhukom nga matarong niadtong adlaw. Naluwas ta pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula sa krus, apan kung giunsa nato pag kinabuhi human sa kaluwasan, mao kini ang susihon sa matinud-anong maghuhukom. Ang pinadayag o Apocalypse chapter 22 verse 12 nagingon, ania karon muanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat.
Ang Ginoo nagdala sa ganti nga ihatag sa matag usa. Akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ang atong kaluwasan managsamara. Apan ang atong Kristohan ang kinabuhi lahi. Ang uban na ginabuhi nga hingpit alang sa Ginoo nagantos sa mga kalisdanan. Ang uban bisan naluwas nagpuyo nga tawhay ug komportable. Mao ba gayud kini ang panalangin? Atong makita kung kinsa ang tinuod nga bulahan. Pag-abot sa Ginoo, akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. 1 Corinthians chapter 4, ug unya ang tagsa-tagsa makabaton sa iyang pagdayig nga gikan sa Dios. Apan dili lamang pagdayig, aduna usab pagsaway. Sa Mateo chapter 25 verse 21, maayong pagkabuhat ulipon nga maayo ug matinumanon. Apan sa verse 26 nag-ingon, dautan ug tapulan nga ulipon. Dautan ug tapulan nga ulipon. Kung ang Ginoo motan-aw kanato og maglipay, kita makaagwanta sa bisan unsang kalisdanan tungod niini nga kalipay. Apan kung siya motan-aw kanato uban ang kasubo bisan tuod kita naluwas, dili unta kini ingon ini. Dili ako mamatay kun dili mabuhi ako. Ang uban sa dihang makaatubang sila o gagmay nga mga kalisdanan human sa kaluwasan, sila moingon unta makaadto ko dayon sa Ginoo. Dili kaangay musulti ni anang butanga nga murag sayon ra kaayo. Kadto lamang nga naginabuhi nga maayo alang sa Ginoo ang makasulti niini. Kung wala ka pa nabuhi, unta makaadto ko dayon sa Ginoo. Unsa imong buhaton kung moadto ka dayon? Sa dili pa kita mamatay, dili pa kita kinahanglan nga adunay usa ka butang nga buhaton alang sa Ginoo. Usa ka butang nga makapalipay kaniya ug magdala kanato sa himaya sa iyang presensya. Dili ako mamatay kun dili mabuhi ako. Ug igapahayag ko ang mabuhat ni Jehova. Nganong buhi pamanta? Aduna pa kitay mga tinguha alang niining kalibutana? Gusto ba usab nato nga magkinabuhig maluho sama sa uban? Siyempre dili. Adunay daghang rason kung nganong kita kinahanglang mabuhi ug kini may usa niini. Umari og patalinghog nga tanan kamo nga nanghadlok sa Dios ug igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya sa akong kalag. Unsa ang gibuhat sa Dios? Gibuhat niya ang universo ug gimanage ang kasaysayan. Apan labaw sa tanan ang iyang labing dako nga buhat mao kini. Gihatag niyang iyang bugtong anak aron mamatay puli kanato aron matubos ang atong mga sala hangtod sa kahangturan ug luwason ang atong mga kalag. Ang Dios makahimo sa tanan pinaagi sa pulong ug gahom. Apan adunay usa ka butang nga dili niya mahimo pinaagi sa pulong ug gahom lamang. Bisan pinaagi sa pulong ug gahom sa Dios, ang mga kalag dili maluwas nganuman. Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang makasasala dili maluwas kung dili mabayran ang sala. Kung ang Dios muluwas sa mga makasasala nga dili bayran ang sala, siya dili usa ka matarong nga Dios. Sa ato pa, iyang gilumod ang iyang kaugalingong kinaiya. Tungod kay ang Dios matarong ang sala kinahanglang bayran. Kung kita mismo ang mubayad niini, kita moadto sa impyerno. Busa sa unsang paagi kita maluwas, aron kita maluwas, ang Dios mismo kinahanglan nga mobayad sa sala. Ug aron matuman kini, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga katumbas kaniya sa dagway sa tawo. Siya nga walay sala namatay kanato. Si Jesus wala magikan sa kaliwatan ni Adan. Ani karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki. Si Jesus hingpit nga tawo, apan aron siya matawo nga walay sala,
Ang Dios mihulam sa taguangkan o sinapupunan sa usa ka ulay sulod sa napulo ka bulan. Bisan tuod sa Jesus mianhi isip sa katawo, siya wala magagikan sa kaliwatan ni Adan. Dili siya makasasala. Wala siya makasala bisan kausa. Hingpit nga gituman ni Jesus ang balaod sa Dios. Siya lamang ang matarong nga tawo nga namatay pulis sa mga makasasala. Pinagi ni ana ang Dios nakahimo sa pagtuman sa buhat sa pagluwas sa mga makasasala sa makanato. Unsa pay mas dakong buluhaton kaysa sakripisyo sa bugtong anak sa Dios? Kini labaw pa sa paglalang sa universo o pagmanage sa tanang butang. Usa kita mga maluwas lamang pinaagi sa pagsabot o pagtuo sa gibuhat sa Dios. Sa rakong buhat nga iyang nahimo sa kamatuoran nga iyang gisakripisyo sa iyang bugtong nga anak aron sa pagtubos sa masala sa tibuok kalibutan. Ang pagpakaylap sa ebanghelyo sa kaluwasan maong labing dako nga paagi aron kita makabayad sa grasya sa Dios. Umari og patalinghog nga tanan kamo nga nahadlok sa Dios ug igapahayag ko kaninyo ang gibuhat niya sa akong kalag. Ang Dios adunay gibuhat alang sa atong kalag. Payag ko ang buhat sa kaluwasan. Mao kini ang angay natong buhaton samtang buhi pa kita ug wala pa mamatay. Karon, dili nato kini kalimtan sa dihang ang mga luwas makadungog niini nga mensahe, ang iyang kasing-kasing matandog ug siya maingon, "Oo, husto ka na." Kinahanglan ta magkinabuhi alang sa Ginoo, alang sa ebanghelyo. Apan wala ka na magpasabot nga ang tanan mahimong evangelist o misyonaryo o pastor. Apan kitang tanan adunay samang kinabuhing dayon, samang paglaom sa langit, ug samang katuyuan sa kinabuhi. Ang kalainan dili sa katuyuan, apan sa paagi. Ang uban nagtrabaho pag-ayo sa negosyo, ang uban nagkugi sa lisod nga mga trabaho. Nangita og kwarta apan gamay ra ang gasto sa ilang kaugalingon ug gigamit ang dako nga kantidad sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Daghang mga kaigsuonan ang ingon niini. Mao nga naghimo ta sa mga world mission. Karon kita adunay mga misyon sa 82 ka mga nasod nga adunay gibana-bana nga 1,160 churches sa gawas sa nasod. Daghan sabtag mga church dinhi sa atong nasod nga naglisod. Kadaghanan sa mga nasod nga atong gialagaran sa tibuok kalibutan mga kabos. Naibalo ka ba kung pila ang gasto sa pagpadala og usa lang ka misyonaryo sa pamilya? Kung kwarta lang ang atong hunahunaon, dili gayud ta makapadalag mga misyonaryo. Kinahanglang andamon ang ilang balay, church building, ang retreat center, sakyanan, paskwelahon ang ilang mga anak, matubag ang ilang inadlaw nga panggastos, ug matag tulo ka tuig ang ilang tibok pamilya mopauli silang yutang natawhan ug kinahanglan natong bayran ang tanang gasto sa paglupad. Busa ang kantidad nga nagasto karong tuiga, pasaylo ako sa paghisgot niini, mga 8.4 million pesos alang sa misyon sa gawas sa nasod. Apan kung ang mapastor dili ipasiugda kabahin sa paghatag, nga moingon, palihog paghalad mo. Palihog paghalad mo. Ang mga tawo kasagarang dili mohatag. Gihisgutan nako kini sa winter retreat. Apan kana tungod kay kita-kita ra ang naa didto. Kung adunay wala pa nga naluwas, tingali maguna-una sila. Tag-an ko pa, kini nga church nag-focus sad sa paghalad. Mao nga ang mga pastor dili ganahan magwali bahin sa paghalad. Bisan pa, maayo ang tanan bisag kung wala nila kini gipasiugda pag-ayo. Walay dagkong mga problema ug ang tanan daw natural nga nahitabo. Apan ang natural wala magpasabot og automatic. Ang mga kaigsuonan nahibalo. Bisag dili sila kinahanglang sultihan tungod kay sila nakakat-o niini sa paglabay sa panahon. Kadtong naluwas nahibalo sa ilang konsensya unsaon pagkinabuhi at ubangan sa Ginoo ug ila kining gikinabuhi ingon ni ana ang pagkahimong possible sa world mission. Ang uban moingon, tingali dili ko makaadto ingong missionary pero magpadala kog mga missionary. Apan unsaon nimo pagpadala og mga missionary? Dihay pastor nga gihanlag Oswald J. Smith sa People's Church sa Toronto, Canada, kinsa namatay. Sa usa sa iyang mga libro, The Supreme Task of the Church
or The Passion for Soul Winning nga makadaghan na akong nabasa, kanunay kong makatulo sa akong maluha sa pagbasa niini. Nangutan na siya, gusto namong ipadala kini tawhana isip misyonaryo. Kinsay magpadala kaniya? Og ang mga tawo mobarog og maingon, o akong ipadala siya, among ipadala siya. Nining paagi ha, sila nakapadala og 350 ka missionary. Sa iyang libro, gusto niya magpadala og 400 ka missionary. Apan, pagkahuman sa iyang pagkamatay, ang iyang anak nga si Paul B. Smith ingon og dili makahimo sa nabuhat sa iyang amahan. Tingali dili ko makaadto isip misyonaryo. Apan magpadala ko og mga misyonaryo. Mga igsuon, bisan kung dili kita makaadto, makapadala kita og uban. Kung dili ako makapadala og usa ka tawo nga maginusara, ang church makapadala kanila nga magkauban. Sakto ka na, mahimo kini. Kung atong ihatag ang atong gihaguan o paningkamutan nga kwarta para sa mga misyon, kana nga kwarta gigamit sa pagluwas sa mga kalag nga maadto unta sa impyerno. Maong gingon sa Lucas 16, mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kagalingon pinaagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong. Sa Jesus maingon nga ang bahandi niining kalibutan kung dili gamiton sumala sa kabubuton sa Dios, tawgon nga dili matarong nga bahandi. Wala siya magtumong sa bakak nga salapi. Siya nag-ingon nga gamiton ang bahandi niining kalibutana aron makighigala. Unsang klaseha sa mga higala? Dili ang pag-inom og mga higala o mga higala alang sa walay hinungdan nga mabutang, apan mga higala alang sa usa ka walay katapusan nga panimalay, mga higala nga makauban nimo sa langit. Gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa nga ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang maabyan. Kamo mao ang ako maabyan kung magabuhat kamo sa mabutang nga akong ginasugo kaninyo. Ang Ginoo namatay sa krus aron sa pagluwas sa mga makasasala sa makanato ug sa paghimo kanato nga iyang mga higala. Walay katapusan nga mga higala. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Kamo mao ang akong mga abyan kung magabuhat kamo sa mabutang nga akong ginasugo kaninyo. Kung ang mga tawo nga naluwas, makasabot nga Ginoo mihatag sa iyang kinabuhi alang kanila, kita usab mulihok sa pagluwas uban sa mga kalag. Mao kana ang pamatuod nga kita mga higala sa Ginoo. Ang Ginoo namatay aron sa paghimo sa usa ka makasasala sama kanako nga iyang higala. Ug tungod niini kinahanglan ko usab nga mulihok aron mahimo ang ubang mga tawo nga iyang walay katapusang mahigala. Mao kana ang mensahe niini. Busa nagpuyo kita niining kalibutan aron sa pagbalos sa grasya sa Dios. Ug sa tanang paagi sa pagbalos, ang labing dako mao ang pagmantala sa grasya sa Dios ug pagluwas sa nawala nga kalag. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo mao ang labing dako nga misyon sa kalibutan. Diin kita isip mga Kristohanon gitawag nga buhaton. Hebreo 2:3 unsa sa paglikay kung talikdan ta ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Nasayod ba kamo kung unsa kadako ang kaluwasan nga atong nadawat? Ang Biblia nag-ingon nga gilalang o gimanduan sa Dios ang tanang butang pinaagi sa iyang pulong, dili ba? Walay bisan unsa nga dili mahimo sa Dios sa iyang pulong o gahom. Apan unsang butang nga bisan ang pulong o gahom sa Dios dili mahimo? Mao kana ang kaluwasan sa usa ka kalag. Aduna bay mas dako nga buluhaton kaysa buluhaton nga nagkinahanglan sa kamatayon sa bugtong anak sa Dios? Hunahuna ang usa ka tawo nga adunay otoridad, bahandi og hilabihan gahom nga kinahanglan niyang ihalad ang iyang bugtong anak aron mamatay. Adunay mas dako pa ba nga buhat kay niini? Kung ang Dios makaluwas kanato nga wala mamatay ang iyang anak, nganong gipadala niya ang iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron magantos sa labing makaluluoy nga paagi dito sa krus, miula sa matag tulo sa iyang dugo, wala nay laing paagi. Mao kana nga ang Biblia nagtawag niini pagkadako nga kaluwasan. Nakasabot ba kamo?
Murag daghan kaninyo ang wala pa makasabot niini. Unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Ang kahulugan sa talikdan, isipon kini nga walay bili. Niini gitamay ni Esau ang iyang pagkapanganay. Wala niya kini gihatagan og bili. Wala siya'y interes niini. Gibaligya niya kini sa usa ka kulon nga linat-an nga lentehas. Bisan pag ang mga tawo padayong moingon, kinahanglan nimong dawaton ang kaluwasan. Wala gihapon nila tagda kining dakong kaluwasan. Ug tungod kay wala nila kini gihatagan og bili, wala nila kini gidawat. Naguna-una sila, dawaton ko kini unya. Unsa ang bili ni ana? Kaluwasan lang kini. Kausa, miadto ko sa usa ka church sa usa ka probinsya aron sa pagsangyaw. Daghang mga batan-on ang naluwas. Ang mga miyembro sa choir naluwas usab. Bisan tuod kini usa ka church sa probinsya dunay daghang mga batan-on dito. Nalipay ang tanan. Taliwala sa kalipay usa ka elder ang miingon nganong nagsaba-saba ka tungod lang ni ana ang kaluwasan. Ako miingon kaniya. Masaylo ako? Sa imong gisulti gitawag ba nimo kini nga kaluwasan lamang? Mao nga namo lang iyang nawong. Mingon siya, oo, gusto ka na, nasayop ko. Sayang kasing-kasing, dugay na niyang gitamay ang kaluwasan. Nagtuo siya nga tungod kay nakatukod siya og daghang mga church sa probinsya ug nakahimog daghang dagkong mabutang alang sa church. Mao kana ang hinungdanon siyang pananaw. Ug sa dihang nakita niya ang mga tawo nga walay gibuhat gawas sa paglipay tungod kay nakadawat sila sa kaluwasan para kaniya, kadto maoy kaluwasan lamang, iyang gitamay ang kaluwasan. Mga igsuon, unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Ang kaluwasan nga atong nadawat dako kaayo ug bililhon. Kung nahibala ninyo nga ang inyong kaugalingon nga kaluwasan dako, dili ninyo pasagdan ang kaluwasan sa uban. Kung nahibala ninyo nga ang kinabuhi nga inyong nadawat dako ug bililhon, dili ba ninyo isipon usab ang kaluwasan sa uban nga dako ug bililhon? Busa unsay angay natong buhaton, kinahanglan natong isangyaw kini. Dili ba kita angay mahisama kang Hesus sama ni Pablo kinsa andam nga mosakripisyo sa atong panahon, sa atong bahandi, sa atong kagawasan bisan sa atong kalipay alang sa kaluwasan sa usa ka kalag? Kung kita nagpuyo uban sa katuyuan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagbuhat sa sumala sa kabubuton sa Ginoo nan bisan unsa nga mga kalisod ug mga sakripisyo nga atong atubangon kini uban sa kalipay ug pagpasalamat. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagluwas sa mga kalag usa ka balaan ug seryoso nga sugo nga gihatag kanato sa Ginoo. Kini ang pinakadako nga misyon sa tibuok kalibutan. Kini ang katuyuan sa atong Kristohanong kinabuhi ug kini usa ka pribilehiyo. Mga kaigsuonan, ang presidente sa Estados Unidos mahimong manghambog nga siya ang nagmando sa kalibutan. Apan makaluwas ba siya sa iyang otoridad bisan usa ka kalag? Imposible. Bisan unsa ang iyang buhaton, dili niya kini mahimo. Magamit ba sa labing adunahan nga tawo sa kalibutan ang iyang bahandi aron mapalit ang kaluwasan sa usa ka kalag? Dili. Makaayo ba ang mga doktor sa kalag sa tawo? Dili. Naghimo ang mga siyentista og spacecraft, gipadala kini sa bulan ug Mars. Apan makapadala ba sila kalag sa langit? Dili nila kini mahimo. Walay makahimo. Pero kaya nato, dili ba? Mahimo nato. Mahimo nato kini. Mahimo ba natong ibaliwala ang pagkadako nga kaluwasan? Nagkinabuhi ba kita sa pagkawalay alamag sa dakong buhat nga atong mahimo? Sa gamay nga tabang gikan kanato ang tawo nga moadto sa impyerno makaadto sa langit. Mga kaigsuonan, pananglitan, nag-drive ko og nasamdan ako ang usa ka tawo nga naaksidente og hilimatyon. Ako ang unang nakakita niya. Unsa ang akong buhaton? Moingon na lang ba ko? Ay, malas niya. Mamatay na siya.
Ug unya padayon lang sa pag-drive. Bisan unsa pa ko ka-busy, kinahanglan ako nga isalikway ang tanan. Mahimo na akong ibutang ang tawo sa akong auto ug dadon siya sa ospital. Ug mahimo na ako nga tawagan dayon ang mga emergency service aron maluwas ang iyang kinabuhi. Sa bisan unsang paagi, kinahanglan akong buhaton ang tanan sa akong gahom aron maluwas kana nga tawo. Kung makakita ka og usa ka tawo nga hapit na nga mamatay ug magpakaaron ningnon nga wala kini makita tungod kay ikaw busy o kini nagsamo kanimo, ikaw usa ka mamamatay tawo. Dili ba kana tinuod? Ang Ginoo namatay sa krus aron sa pagluwas kanato. Apan kung ang ebanghelyo dili iwali, walay usa nga maluwas. Atong tanawon John chapter 20 verse 19. Unya sa pagkahapon niya ng adlaw ang nahunang adlaw sa semana ug sa nasira na maputahan sa ginatiguman sa mga tinunan tungod sa kahadlok sa mga Hudyo si Jesus miabot ug mitindog sa talawala nila ug mingon kanila, kaninyo ang pakigdait. Ug sa nakapamulong siya niini, iyang gipakita kanilang iyang kamot ug iyang kilid. Usa ang mga tinunan nangalipay sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon pag-usab kanila, kaninyo ang pakigdait ingon nga Amahan nagsugo kanako sa mong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Ang nabanhaw nga Jesus nagpakita. Ang mga tinunan nga nagkatibulaag nagtigom human makadungog nga si Jesus nabanhaw. Apan dili gyapon sila sigurado nabanhaw ba gayud si Jesus? Nagduha-duha sila. Tungod sa ilang kahadlok sa mga Hudyo, ilang gitrangkahan ang pultahan. Ug sa kalit, mitungha si Jesus sa taliwala sa kwarto. Ang nabanhaw nga si Jesus adunay espirituhanon nga lawas. Usa ka lawas nga mahimong makita bisan asa ug mawala sa gusto ug mosulod sa usa ka balay bisan kung ang pultahan gitrangkahan. Samtang nagpakita sa mga agi sa lansang sa iyang makamot ug sa samad siyang kilid, ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Alang sa unsang katuyuan nga gipadala siya sa Amahan? Ang walay sala, bugtong nga anak sa Dios gipadala aron mamatay alang sa mga makasasala. Sa pag-ula sa iyang dugo, ug sa paghuman sa buhat sa pagtubos sa pagluwas kanato ug iyang gitapos kini ug mibangon pag-usab ingon nga Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Ako namatay ug nabanhaw pag-usab aron matuman ang buhat sa kaluwasan ug karon gipadala ko ikaw isangyaw nimo ang ebanghelyo. Mao kini ang gipasabot niini. Gipadala ni Jesus ang mga disipulo aron ipahayag ang buhat sa kaluwasan nga iyang nahimo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ug iyang gipadala dili lamang ang mga tinun-an kun dili kita usab aron sa pagpahayag sa buhat sa kaluwasan. Sakto ba? Kung atong tanawon ang Roma 10:14 kini nag-ingon nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuohi. Ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi. Ug unsaon nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali. Bisan pa nga si Jesus namatay sa krus ug mituman sa buhat sa kaluwasan kun walay usa nga mopahayag niini walay usa nga maluwas. Aduna ba kaninyo naluwas tungod sa mga maalamon? Wala tungod kay naay nagwali ninyo. Naluwas ka tungod kay adunay nag-ampo alang kanimo ug tungod kay adunay nagpamatuod kanimo mahitungod sa ebanghelyo sa grasya sa Dios. Diin ang kaluwasan nahimong posible. Ang pagtuo moabot kung ang tawo nga makadungog sa pulong makasabot niini. Kung ang mga tawo nga natawo pag-usab magtak-om sa ilang mga baba sukad karon ug dili magwali niini, walay usa nga maluwas. Unsang imong buhaton? Si Jesus mingon, dawatan ninyo ang Espiritu Santo.
Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana ginapasaylo kanila. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugngan kana ginapugngan kanila. Kadtong naluwas adunay balaang espiritu. Ang katuyuan sa pagkanaog sa espiritu, ang espiritu sa kamatuoran. Siya mohatag sa pagpamatuod kanako. Ang pahayag kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana gipasaylo kanila. Nagpasabot nga sa diha nga ang ebanghelyo ang nahuman nga buhat sa Ginoo gimantala ang kaluwasan madawat kun dili sila malaglag. Walay usa nga maluwas. Ang mga pulong kang bisan kinsang masala nga inyong pasayloon kana ginapasaylo na, nagpasabot kung kita mo pamatuod sa kamatuoran nga ang Ginoo nabuhat ang masala mapasaylo ug ang kaluwasan madawat. Mga kaigsuonan, sa tanang butang nga mahimo sa usa ka tawo, aduna bay mas dako nga buhat kaysa sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagluwas sa usa ka kalag? Wala. Ang Ginoo gipadala aron sa pagtuman sa buhat sa kaluwasan pinaagi sa kamatayon sa krus ug iyang gibuhat kini nga buhat. Ako nagahimaya kanimo sa yuta, sanglit natuman ko na ang buhat nga imong gitugyan kanako nga pagabuhaton. Tungod kay gipili niya nga mamatay sa krus ug mabanhaw, unsa ang ngalan sa tawo nga naluwas? Siya ang tawo nga gipadala aron sa pagsangyaw sa kamatuoran. Gipadala aron sa pagsangyaw kita kinahanglan nga mosangyaw. Uban sa gamay nga tabang sila mahimong mga tawo nga maluwas. Apan kita moingon, makalagot man, busy ko. O ay dili man na mamati. Naibalaan ba nimo kung unsa kadako nga sala ang dili pag-evangelize? Sa Santiago chapter 4 verse 17, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. Unsa ni? Nahibalaan ninyo kini pag-ayo. Unsa nga buhat ang mas maayo pa kaysa sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagluwas sa usa ka kalag? Ang mga tawo nga naluwas adunay fellowship gikan sa unang adlaw nga sila naluwas. Sulod niini nga fellowship, ang ebanghelyo gisangyaw. Filipos chapter 1 verse 6 nga nagasalig niining butanga gayud nga ang nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magahingpit ni ana hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Taliwala sa naluwas nga mga tawo, ang Dios nagbuhat og maayong buhat. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga makasasala nga nagpadulong sa impyerno aron sila maluwas mao ang labing maayong buhat. Kini ang maayong buhat hangtod nga ang Ginoo mobalik. Unsa nga buhat? Unsa nga klase sa buhat ang iyang gibuhat? Ang buhat sa kaluwasan nagakahitabo. Kung maghiusa, kung mabuhi kita, kung kita magkaiusa kinsa ang mabuhi, daghang makalag ang naluwas kung ang mga naluwas nagkahiusa sa kasing-kasing ug nakigbahin. Matud pa nila nga bisan ang uli nga nagdilaab ug nagkalayo mamatay kung bahinon. Ang ebanghelyo wala gisangyaw pinaagi sa pagkamaalamon o pagkamakugihon. Kini pinaagi sa paghiusa sa kasing-kasing. Isip mga individual, kita murag walay gahom apan kung kita magpundok sama sa mga baga nga musiga pag-usab kung magkapundok, bisan og ang mga matag usa kanato murag huyang ug walay gahom, kung kita mag-uban nga magampo alang sa ebanghelyo ug magtinabangay ang Ginoo mobuhat kanato nga ang mas daghang kalag ang maluwas. Kung kita mabahin daghan ang maadto sa impyerno. Kung kita mabahin, daghan ang maadto sa impyerno. Atong tan-awon ang Kawikaan chapter 24. Hapit na tamahuman, Proverbs chapter 24.
verse 11 ug 12. Kawikaan chapter 24 verse 11 to 12. Luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon ug kadtong mga naandam na aron pagkapatyon tan-awa nga sila imong magunitan. Kung ikaw moingon, aniya karon wala kami manghibalo niini, wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing magahunahuna niini? O siya nga nagamantay sa imong kalag, wala ba siya mabalo niini? O wala ba siya magabalo sa tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang buhat? Kini nga pulong kay katingalahan kadtong nangadala ngadto sa kamatayon, kadtong gidala sa impyerno. Luwason mo ug kadtong mga naandam na aron pagkapatyon, nagtumong sa mga giguyod sa yawa aron moadto sa impyerno. Tan-awa nga sila imong magunitan. Nagpasabot ayaw sila pasagdi. Kini nagpasabot sa pagluwas kanila. Bisag nakita ninyo sa inyong kaugalingong mga mata nga sila gidala ngadto sa kamatayon, ngadto sa ihawan, nga gilaglag sa yawa o gidala ngadto sa impyerno, nagpakaron ingnon ba kamo nga wala mahibalo niini? Maadto man sila sa impyerno kun dili unsay labot nako niini? Wala ba kini kalabutan sa imo? Bisan sa inyong kaugaling pamilya, sa inyong mga ginikanan, sila moingon, ikaw na lay tuo ug moadto sa langit. Unya moingon ka, "Oh, nakasabot ko." Ug dili na ka mag-evangelize? Ang uban nag-ingon nga dili gayud magkauyo ng ilang mga bana nga nag-ingon, "Mutuo ka lang ug moadto ka sa langit. Moadto ko sa impyerno ug mopuyo uban kang Miss Korea." Nagtuo ba sila nga si Miss Korea moadto sa impyerno? Ang tanan nga naa didto mahisama sa yawa. Ug gipasagdan ra nimo sila nga ingon niana, kung magpadayon ka sa pag-ampo samtang naghilak ug bisan kung kini magdugay mahimo silang maluwas. Ayaw kawagtang og pagtuo. Tan-awa nga sila imong magunitan. Ikaw usa ka maayo nga bakakon nga wala ka mahibalo? Gipatay ni Cain si Abel. Mitubag siya, ambot. Magbalantay ba ako sa akong igsuon? Walay konsensya, bisag siya mismo ang nagpatay kaniya. Wala kita mo patay sama kang Cain, ang wala nato pagtagad og gipasagdan ang mga laglag ug moingon, wala ako mahibalo sama sa gisulti ni Cain. Kinahanglan nimong masayran nga ang dili pag-evangelize usa ka sala. Ang dili pag-evangelize usa ka dakong sala. Sa 1 Corinthians chapter 9 verse 16 si Apostol Pablo mingon, kay kung ginamantala ko ang maayong balita, wala ako'y igahimaya, kay gitugyan kanako ang kinahanglan sa pagmantala, kay alaot ako kung dili ko igamantala ang maayong balita. Siya miingon nga kung dili kita mosangyaw sa ebanghelyo, kini dili lamang ang katapusan, kundili ana ay kaalaot. Gihatagan ka sa grasya ug pulong aron iwali ang ebanghelyo ug wala ka gihapon magwali. Ezekiel chapter 3 verse 17 nag-ingon, anak sa tawo, gihimo ko ikaw nga magbalantay alang sa balay sa Israel, busa pamati sa pulong sa akong baba, ug hatagi sila og pagapasidaan gikan kanako. Ang magbantay nagatindog sa tore o gikan didto nagasalakay ang mga kaaway. Busa, unsay angay niyang buhaton? Kinahanglan ba niyang huypon ang trompeta niya nga pangpatulog? Kinahanglan niyang huypon ang trompetang pampasidaan. Kung ang magbalantay makakita nga ang mga kaaway misulong apan siya natulog ug tungod kay ang tibok syudad naguba o nahugno na kung mao siya moingon sa magbalantay apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot, kung dili nato ipaambit ang pulong sa mga dautan ug tungod kay mamatay sila, siya maingon nga silutan kita niya sa ilang dugo. Bisag ipaambit nimo ang mensahe kanila ug wala sila mamati, wala kanay silot. Busa, kinahanglan usab nimong masayran
nga ang dili pagwali sa ebanghelyo sa kasala. Anaa na kita sa katapusan sa panahon, ug ang Dios mitugyan kanato sa importante nga misyon sa pagpaambit sa katapusang ebanghelyo. Sa Buhat chapter 20 o Gawa chapter 20 verse 24 si Apostol Pablo mingon, apan wala ko pagpakamahala ang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Hangtod mahuman ako ang bulhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa grasya, dili nako hunahunahon ang akong kaugalingon nga importante. Mamatay ko sa usa ka gatos ka beses alang sa bulhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kumusta man kita? Kita usab na luwas pinaagi sa samang grasya. Apan nganong wala man kita'y pakialam. Maadto man sila sa impyerno o dili, unsang atong responsibilidad? Unsaon ako paghimo kini nga bulhaton? Nganong dili nimo mahimo? Kung kita magampo ug magtinabangay, kung kita magkatigom mabuhat nato kini. Uban sa salapi nga atong kinitaan gikan sa pagbuhat sa maayo nga buhat, kita nagamit sa gamay kaayo alang sa atong kaugalingon ug alang sa buhat sa pagluwas sa makalag nga moadto sa impyerno, kita naghalad niini sa pagsuporta sa misyon. Murag walay laing organisasyon nga naghimog mga world mission sama kanato. Ang Dios nagtugyan kanato sa pangkalibutanong misyon. Isip balos, ang atong responsibilidad dako kaayo. Naitabo ba kini nga naginusara? Hapit tanan kanila mga kabus nga mga nasod. Karon sa daghang mga lugar adunay mga retreat center ug nakapalit na kita sa usa ka matahom nga retreat center sa Spain. Padayon ning gibuhat sa Korean Church. Sa dihang nagbuhat ta sa maayong buhat sa Dios, dili kita angay nga maluya. Ngano man, ngano nga dili nimo kaya kining buhaton samtang buhi pa ka? Mahimo nimo kini hangtod sa katapusan. Kaya nato kining buhaton, busa, ayaw kaluya. Kita kinahanglan usab nga mag-ampo nga daghang matinud-anon ug maalamon nga mga magpupuhat sa ebanghelyo ang mutungha. Mateo chapter 9 verse 37 to 38. Unya siya nagaingon sa iyang mga tinun-an sa pagkamatuod ang anihon daghan apan diriyot ang mga mamumuo. Busa magpakiluoy kamo sa Ginoo sa anihon aron siya magpadala og mga mamumuo sa iyang anihon. Ang Ginoo sa ani mao ang Dios. Magpakiluoy kamo sa Ginoo sa anihon aron siya magpadala og mga mamumuo sa iyang anihon. Ginoo palihog ipadala ang daghang matinud-anon ug kugihan nga mga magbubuhat, daghang mga magbubuhat sa imong ebanghelyo. Kagahapon, dili ba napulo og 5 ka mga evangelist ang giordinahan isip mga pastor? Ang Dios naghatag kanato og daghang matinud-anon ug kugihan nga mga magbubuhat. Kinahanglang mag-ampo kita alang sa mga magbubuhat sa Dios ug tabangan sila aron sila makasangyaw sa ebanghelyo. Hunahunaa, sa diha nga adunay mga sundalo sa atubangan sa gubat nga nagatubang sa kaaway ug nakig-away alang sa nasod ug sa atong katawhan ug ang mga tawo sa luyo nagkaunlang, nag-inom, wala maghatag og armas ug pagkaon, unsay mahitabo? Ang tanan mga matay. Ang mga tawo sa luyo kinahanglang mag-ampo, magiusa ug motabang sa mga sundalo nga nakig-away sa atubangan nga nagpamiligro sa ilang kinabuhi batok sa kaaway. Daghan kitag buhaton. Ang katuyuan sa atong kinabuhi mao lamang ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Adunay daghang mga butang nga mahimo sa matag usa ka nato. Daghang mga butang nga mahimo sa matag usa ka nato.
Gihangyo ni Apostol Pablo ang mga tawo sa pag-ampo alang kaniya sa Efeso ug Colosas. Gihangyo ko sab nga mag-ampo kamo alang kanako. Apan daghan na ang nag-ampo alang kanako. Daghang mga tawo ang nag-ampo alang sa atong mga evangelist ug mga misyonaryo. Apan dili lang kita mag-ampo, kinahanglan usab kitang magpadala og daghang mission support fund. Ug mao kini ang maayo natong gibuhat karon. Kinahanglan kitang mutabang aron ang buluhaton magpadayon. Bisan siguro kung dili nako kini buhaton tingali ang tanan mamaayo ra gihapon. Oo, ang tanan mahimong maayo. Apan makaikyas ka ba sa maong responsibilidad ngadto sa Dios? Sa diha ang Dios mangutana, human ka maluwas, unsang imong nabuhat? Unsang imong itubag? Adunay usa ka butang nga posibleng mahimo. Ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo haduol na kaayo. Kita walay igong mga adlaw sa pag-evangelize. Kung wala kay nahimo kaniadto, mahimo ka nga magsugod. Buhaton nato ang atong mahimo. Maayo kung dili moabot ang Ginoo karong 2026 pero basin moabot siya sunod tuig. Sa pagkatinuod, ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo duol na kaayo. Hangtod sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo, buhaton nato ang tanan kutob sa atong mahimo. Aron ang atong ginabuhi human sa luwasan dili mahimong walay pulos. Ato kining buhaton nga magkauban, dili maginusara. Ang Ginoo mutabang kanato. Ang pagpugas maong pagsakripisyo. Nagpasabot kini og pag-antos. Kung adunay daghan nga pag-antos ug sakripisyo, daghan ang maluwas. Kung adunay gamay nga sakripisyo, pipila lamang ang maluwas. 2 Corinthians chapter 9 verse 10 ug siya nga nagahatag og binhi sa magpupugas ug tinapay alang sa pagkaon magahatag og magapadaghan sa inyong binhi aron ikapugas ug pagadugangan ang mabunga sa inyong pagkamatarong. Kung kita mobuhat sa buhat sa Ginoo, siya usab motabang kanato aron kita makahimo niini. Ako mituo niini. Kung walay ingon ni ana nga kasing-kasing ang Ginoo mobiya kaniya nga maginusara. Sige, pag ginabuhi sa paagi nga imong gusto. Wala namugos ang Dios, wala. Kinahanglan natong buhaton ang buluhaton sa Dios uban ang andam ug malipayong kasing-kasing. Mateo chapter 6 verse 33 apan pangitaon unsa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Kini nga gingharian mao pagsangya sa ebanghelyo ug ang pagkamatarong mao ang pagkinabuhi diha sa pagsunod sa kabubot-on sa Dios. Kung ato lang kining buhaton, ihatag sa Dios ang gikanahanglan sa atong unod isip bonus. Gituman sa Dios ang iyang masaad. Tungod kay wala kita motuo kaniya, wala ta makaila sa tabang sa Dios ug naningkamot nga magkinabuhi sumala sa atong kaugalingong matinguha. Kung kita makinabuhi lamang pinaagi sa pagsunod sa kabubot-on sa Dios ug sa pagsangyaw sa ebanghelyo, ang Dios mohatag sa tanan nga atong kinahanglan. Apan kung ang balili sa kabatagan nga karon anaa ug ugma igasugnod sa hudno, ginabistihan sa Dios dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga diyutay ing pagtuo? Iya silang gibadlong, magkinabuhi kita nga may kaisog ug katahom hangtod nga moabot ang Ginoo. Nasabtan ba? Busa sa katapusan sa mubo nga kinabuhi nga gihatag kanato, atong tumanon ang mas dakong bulaton sa Dios. Karon balik ang akong gisulti. Unsa kato? The year of world missions, wholehearted devotion, and total mobilization. Kinahanglan kitang tanan molihok. Ayaw mo pag-ingon nga wala ko'y labot. Ang tanan nga naluwas kinahanglang molihok, magampo nga magkauban, moapil niini nga buhat ug mohatag sa atong panahon, sa atong kinitaan ug bisan sa atong mga kabtangan aron atong makita nga ang buhat sa Dios natuman. Mao kini ang hinungdan nga ang Dios naghatag kanato og panahon. Magampo ta?
Maluluyon nga Amahang Dios, sa wala pa kami makailangan nimo, sa diha nga kami nagpuyo sa sala layo kanimo, ikaw naluoy kanamo. Pinaagi sa kamatayon sa Ginoong Hesus ug sa pag-uula sa iyang dugo, imong gipasaylo kami hangtod sa hangtod ug giluwas. Kami mapasalamaton niini nga grasya. Busa kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, naghangyo kanimo sa pag-uban namo o paglihok uban namo sa nabiling panahon sa pagkinabuhi alang lamang sa kabubuton sa Dios ug sa iyang himaya, pagsangya sa ebanghelyo ug paggiya sa nawala nga kalagnan ha kanimo ug pagtuman sa imong dakong buhat sa kaluwasan. Hinaot nga ang tanang iglesia sa nasod ug daghang magtotoo sa tibuok kalibutan matinud-anon nga motuman sa balaang bulaton sa Dios nga gisalig kanila sa katapusang mga panahon aron mas dakong bulaton sa kaluwasan ang mabuhat sumala sa imong kabubuton. Kini nga among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.